Duha ka naglingkod ug usa ka kanhing sugboanong magbabalaod ang nalakip sa listahan sa mga nalambigit sa pork barrel scam. Ang listahan gikan ni Jimmy Napoles, asawa ni Janet, ang giingong utok sa scam. Ang lista gisumiter ni Rehabilitation Czar Panfilo Lacson ngadto sa Senate Blue Ribbon Committee kagahapon. Ang milutaw sa listahan, mga nga nila ni Congressman Gerard Anthony Samsam Gulyas Jr. sa 1st District sa Sugbo, Congressman Raul Del Mar sa Cebu City North District ug kanhi Congresswoman Clavel Asas Martinez sa 4th District. Sa interview sa Sunstar Cebu, si Gulyas may question sa kredibilidad ni Napoles. Naganayon kini nga bag-o pa lang siya nga magbabalaod ug suspendido na daan ang PDAF sa pagsulod niya sa posisyon. Si Del Mar sa iyang bahin ingon sa text message nga gipadala sa Sunstar Cebu nga nasorpresa siya. Dugang ni Del Mar nga huwato niya ang opisyal nga listahan sa Department of Justice nga mao'y basihan sa pagpasaka og kaso. Si Senador Teofisto Ginggona, kinsa chairman sa komitiba, daan ang niingon nga iyang buksan ngadto sa publiko ang tanang pangalan samtang iyang gikompirmar ang pagbukas og balik sa investigasyon sa bilyones ka pesos nga pork barrel scam. Gawas sa sugbuanong magbabalaod, apil sab ang mga ngan sa incumbent o kanhi mga senador nga sila si Ramon Revilla Jr., Jinggoy Estrada, Juan Ponce Enrile, Vicente Soto ug Loren Ligarda.